Burawa pa may audio eh. Diyan lang ha. Ayan, nakasit na oh. Ang audio ni sir, ang audio ni sir. Sige, ato ni palusot gamay si ano, si Sir Ruel La Victoria. Kay kani actually si Sir Ruel, ayan. Boss Ruel! Good morning! Buntag work. Mga buntag! Kau ba na to si Kagay Art Bonok Jr.? Sir, Ayan. may buntag sa inyo. Oh, may buntag. May buntag. Actually, May buntag. Boss Art. Bern, may buntag, Bern. Mang buntag, gipages na to ni si Sir Ruel La Victoria kay siya biya ni dati ang katong panahon sa mga nidagan pagka presidente si Pinoy, mo ni siyang usa sa mga kuan gyud nato, tawag nato former convenor. Tama ba ako pagkasultiana, no? O syempre, Ayong buntag nimo gahi Roel. Gahi, Sir Art. May buntag. Gahi pa ba sir, gahi pa ba? gahi pa ba Sir Ruel? Gahi pa ba? Kinahanglan usahay og tabang na. Ikaw, si Kagay Roel La Victoria, ang usa sa mga point persons sa Liberal Party. Katong panahon sa Neymar nga panahon, di ba? Dili pa na mao. Sa akong nahibalaan, apil pa bisan katong sa Yellow Friday movement. Aktibo na kini kayo kini si Okay. Roel La Victoria. Guy Roel, amo kang giunsa gyud, no? Kanang ceasefire sa taron sa politika. Atong isgutan sa ning kalit-kalit, no? Hinanaling nga kamatayon ni Presidente Pinoy. Unsabay kuan nato ani kanang labi na sa inyong grupo, no? Inyong mensahe alang sa tanan nga mga supporters sa Liberal Party o ingon man sa pamilya Aquino. Well, Art, Gahi Art, and then Bern, subo kayo ang grupo sa youth, sa volunteers sa Cagayan de Oro. Apil na ang among grupo nga NM for NM sa laktod nga pagkasulti Northern Mindanao for Neymar. Mauni nga grupo sa 2010 election ang nagsuporta isip usa ka mga voluntaryo nagkahugpong lain-lain nga mga organisasyon sa tibuok Region 10 nga mi suporta, dili lang mi suporta kundi mi agat, apil sa pag-agat nga si the late President Pinoy will run kay among nakita natong panahon na nga kinahanglan na gyud ang usa ka dako nga kabaghuan sa atong nasod. Tinood ka na, no? Kani, sa tinood lang, Guy Roel, kuan kaayo, halhalang doon kaayo ang mga tao nga sama pod ninyo nga, kani bitaw, dali kaayo ang mga tao magbalhin-balhin, more gitawag ito mga political butterflies. Kapag di na gani isikat ang ilahang partido o ang ilahang amo, balhin na ta diri parts ay sos daghang kay na Di ba dapat ingana? Di ba ingana magina? Kunya kani diri saludo mi ninyo Guy Roel nga taliwa sa politikanong katikaran diin daghan ang mibiya kaninyo, daghan ang mibiya sa pamilya Aquino, daghan ang mibiya sa Liberal Party, pero inyo pong gipamatud-an nga dili kinahanglan nga magbalhin-balhin, no? Kung imong gituhuan ang usa ka baruganan nga kana makaayo sa bagang duot sa katawhan, no? Halangdon kaayo kana Guy Roel. Agig panlantaw sa mga kagahapon lugar Gahi Art, ang amo manggaling grupo nagsugod pa manggali itong batan-on pata katong Youth for Cory Andoy. So ayo nga after so many years pag dato nga si the late President Cory dawala, bibalik na po niya atong panahon ni Pinoy. So consistent gayon ang among pagsuporta kay nakita man gud namo ang politika nga gihalad pud sa mga pamilyang Aquino nga nabutang sa pangutandanan sa atong gobyerno, nga especially ang integridad, ang honesty, ang decency sa pagpadagan nga kana bitaw makaingon ta nga man siguro'y makalali sa ato nga wala gibahid. Wala gibahid. Dili gid ato makita nga sila nagpasasa, nakinabang
ang ila tiunay gid nga serbisyo halang doon gyud kaayo nga mo nang subok kami. In fact karong gabi gahi art ang grupo namo ang Northern Mindanao for Neymar katong mga voluntaryo apil ang uban nga mga gusto mo duyog na kami online vigil unyang alas 7:30 sa gabi. So daghan kami ang magkita kami amo lang lugar amo pong lantawon ang panghitabo amo pong ireminis ang mga panahon nga nagkauban kami kay katong amo voluntaryo man gyud to wa man misuguaw wa man kami sweldo amo magig kato nga pangita amo magig katong kuot. So mao kana nga alang pahinungod sa iyang hinanali nga kamatayon magtigom-tigom kami via online karong gabi una. Gahi Roel, katong sa time ba ni Pinoy, Yes, Brad. unsa ang nimo nga posisyon sa panggobyerno? Otro gahi art? Katubang pagkahuman, pagkadaog ni Pinoy, gi-appoint ka ba sa usa ka posisyon sa panggobyerno? Wala gayod. Nagpabilin kami nga naa sa likod ra gyapon isip mga volunteers. Wala kami kay dili man lugar pud ba ang katuyuan. So although there were ilabi na gyud kay late Jesse Robredo, I was personally invited by him to join him in Manila. Pero ang nagbalibad ako kay murag dili malisod na ako nga mo-relocate na pud balik sa Manila. So munang ingon lang ko nga kung unsay ako matabang andam akong mutabang. Ako ka nang gipangutana gahi Bern kang gahi Roel tungod kay naay uban magpaapil-apil ang anima kampanya kunuhay tungod kay doon na sila yung mga personal nga motibo. Busa, grabe, pakpaki sa luduhi kini si Roel La Victoria. Salamat kay Art. Salamat kay Guy Burns. Pero panahon nga inyo akong makauban. pero kabalo man gyud ko nga di gyud na mo sugod ma-assign gyud na si Boss Roel sa Manila kay mingawon man na siyang asawa. Kabalo mo kaila mo kanan niya. Malayo lang na siyang asawa, mingawon man na siya. Mo nang wala lang pud siya ni sugot ato nga nagpa-assign siya. Wa na kadungog. Mas maayo siguro nga magpa-training ka ni Roel La Victoria. Ay ikaw, basta nailap ko, mula ka na yung Uy, kanang polo shirt no? Gahi Roel. Ako promote sa among pizza. Free delivery mi karon sa doya. Gahi Roel. Yes, Gahi Roel. yes, Guy. Mensahe nimo sa mga nagpabiling supporter sa mga Aquino o sa Liberal Party. Well, unang-una akong giaghat ang akong mga kauban diri sa Cagayan de Oro ug sa Northern Mindanao nga magkayusa unta ta karong gabi una kay dili man kita makaadto pod sa Manila kay limitado man pod ang ilang mga panahon nga gihatag didto. So ako lang aghat nga magpabilin ta, let keep the light burning ang unta kining iyang kamatayon mao sad unta ni magadasig pod nato nga atong ipadayon ang torch nga iyang gipasta sa ato, padayonon nato ang iyang gustong mahitabo, padayon nato ang iyang kausa para sa kabaguhan nga something will come out of his untimely death. Alright. Alright. Salamat kayo. Salamat Roel La Victoria, ang former convener sa Northern Mindanao for Neymar sa Liberal Party o nahimong representante sa pamilya Aquino usab diri sa Northern Mindanao panahon sa politikanong katikaran labi na ni adtong miaging mga administrasyon. Daghang salamat again Sir Roel La Victoria. Daghang salamat sir regards sa pamilya nimo da sir. Ang amo ang pasubo og condolence sa pamilya Aquino ug sa Liberal Party, our deepest condolences. Alright. Daghang salamat Guy Art, salamat pod Guy Bern. Hangtod Thank you. Salamat. Thank you very much. Alright. Amping. Alright. Tama. Mo din ang tatak ni Pinoy siya, no? Itong mapa sa Pilipinas ba? Polo shirt na mapa din eh. No? Siyang po ito nagpa... So. Ay, man ang nabutang din nga. So man na mo ha? Lese! Tiki man na mo eh. Tiki na mo ha? Oh. Congress.
buhaya.